Dili lang ni siya na normal nga kahintang nga maglayo ka sa Dios apan ang ending ani ang kamatayon, ikaduhang kamatayon. Naay unang kamatayon nga diin ang atong lawas, mabulag ang atong kalag. Ang ikaduhang kamatayon dito ang atong kalag mag-antos sa linaw nga kalayo nga diin kana siya nga kahintanga walay payong, wala kay kapasilungan kung mabutang ang tao sa ikaduhang kamatayon. Walay icebreaker ditong lugaraha. O dili na gusto sa Ginoo nga kanang lugaraha mag-antos ka. Gusto niya nga dili ka may butang dito kay kanang lugaraha para nga sa limbungan, para kang Satan. Munang usahay sa atong pagkahilayo, sa atong pagpangita, sa atong kahintang dili tugtan sa gagahom ani kalibutan nga kita makakaplag sa Ginoo aron nga makalikay ka. Dito ka padulong ang tanan. Tingali na atay mga panguna-una nga okay raman ko, di man ko makasasala kayo, ginagmay raman ni nakuha o rutan ko nga tao. Apan kining atong mga mahimo dili ni maoy baka luwas sa atong kahintang kapagkailayo sa Diyos. Ang atong pagkailayo sa Diyos, ibayaran na siya dugo aron masigulit ka sa Diyos. Kung pananglit ang atong saligan, ang atong pagkamaayo, mapalpak lamang ni atubangan sa Diyos. Kaya ang pangayon sa Diyos, mao si Ginoong Hesus. Karon na panahon na, karon ang gihatag sa Diyos, nagayman nga tulong sa ikaduhang Korintos 6:1, nga karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kinsa man ni kaluwasan? Si Jesus. Unsa man madawat ni kaluwasan? Mao ang pagtuo. Unsa may tuhuan? Ang maayong balita ni Ginoong Hesus nga ginasangyaw. Amen. O ang planos kaaway ang tawo dili makasalig sa mao nga maayong balita. Amen. Salamat kayo nga niyo kami gitukan sa pagpambit sa maayong balita. Dili ta kaabot sa kaayo sa Dios. Nang usahay atong tan-aw nga okay ta pero nakinahanglan ta Dios. Dili nato pwede pulihan ang gibuhat ni Jesus. Ang plano sa Dios kita mugunit ta kang Jesus.